Kini atong latest update karong adlaw Miyerkules, April 21, 2021 bahin sa atong panahon ug sa atong ginamonitor na si Typhoon Bising. Base sa atong Severe Weather Bulletin number 20, asa alas 10 sa buntag, ang mata ni Bagyong Bising anaan nahimutang sa 360 kilometers silangan sa Tugigaraw City, Cagayan. Anaa gyapon sa typhoon category si Bagyong Bising. Adun na kini hangin o maximum sustained winds na 175 kilometers per hour dool sa sentro ug mga paghuros sa hangin na moabot sa 215 kilometers per hour. Nagairog kini paamihan ang kasadpan na dunay gipaspason na 10 kilometers per hour. Base sa pinakaulihing forecast track nag-i-issue sa Pag-asa, si Typhoon Bising padayong magalihok paamihan ngadto sa amihan ang kasadpan hangtod unyang gabi o ugma sa kaadlawon. Adisir siya muliko ug moirog paamihan ang silangan palayo sa kayutaan sa Luzon. Gibana-banang makagawas na si Bagyong Bising karong Sabado sa gabi o Domingo sa buntag. Ug mao na atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website. Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mark Gales, mayong adlaw ug daghang salamat.